kaya to naliban anak kantel. Agaw. Nasilong malakaw kalyaw. Ano na? Batilog. Damagong kinantay. Wala na kami. Nanti pa'y naglawan. Nasilang nga bukal ka ng ugal-ugal. At pa'y suma lang nga nasilang kagulyong kag. Nalubad. Nga nga nalubad. Baka kislap ko sa po. Nalitaw. Ano yun? Ay nakag-lidam na. Napalpalalo lang ulit siguro kap-kap na. Haanan, lastog da bijay niya. Among tiukal, madi nga padatahang nga na silang sala sumilang tiukal no, malipit. At nakita nga na silang. No na silang jay bukal, buging ni angkal. Muna tangkan na bukal, ay nyog dayta. Kulog ka no. Antay, abay nga abay kini natin nilalakay mo. Say-sayo nilakay mo. Isang tinyang kapispisa. Hanggang siya antay, sila. Mati ka unay. Sika, amo nga. Kung kuna mo na eh. Sa iyo ma. Ate Yuma. Antay, si putam nilakay mo. Iyawid ni Dati Jordanita. No nakulog jay bukal. Ibong dayta no nakuti jay bukal. Ibungan nga. Inyatin nakuti nga bukal. Agkut-kuti nga bukal. Ay dyan mo ata, dyan mo ata. No nakuti jay bukal. Sikog dayta. No puraw nga buok uban dayta. Anang isipay ba? No nalabuyot nga buok natol dayta. No naunat nga buok nariban dayta. No kulot nga buok. Kulot na buok. Kulog. Kulog. Unat. Na. Nyati kulot ako nga buok. No. Na. Ang matami nga kulog. Ito mo katay. Pwede ba straight? Straight di ba kayo? Oh, nagswerte ka. Apa ya? Jiking nyak awan. Ada kanser na. Akin chemotherapy sa mga siya na sobrang agos ang kalbo. Kung ano inubos na. Nagbastos ka ba? Inibus na ako naman ang inibus na. Hindi nagkaduda magtag. Ilaligin niya ang kal. Awan. Paano kayo? Paano kami mulis? Soulmate? Ag-soulmate kami sa naraw. Hindi na sulfate. No kulot nga buo. Natural